Daghang salamat. Tarima kasi. O ganayan na sab kita sa atong kinaham nga health guide. Kumusta mga Sugboanon o mga adlaw Pinoy? Ang ato karong topic mga higala mao kining usa ka maamumahong pahinumdom bahin sa ubo. Daghan na ba na mag-ubo? Kung ang imong ubo mo kapinagani sa duha ka semana, konsultahada gyudayon ang imong doktor sa walay langan-langan. Kinahanglan yun nga masusi kag maayo sa imong doktor. Ma-x-rayhan ka ba? O mapa-sputum smear microscopy ba? Unahon yun ang x-ray. Kaya makita man dayon kung aduna ba'y susyo ang imong baga o wala. Then pagasundan dayon kini sa sputum examination. Kaya aron mahibaluan dayon kung may TB ba kini nga susyo, ulain ba ang hinungdan sa susyo sa baga nga nakita sa x-ray. Kinahanglan yun nga magkuyog yun kining duha ka examination. Kaya ang sputum exam, inantigol yun ang pagkuha sa kulihad sa pasyente. Dili laway o saliva. Kadaghanan niini ma-failure yun kay ang pasyente dili ka mao mukuha sa ilang kulihad o sputum exam. At least 3 times kini pagabuhaton. Dili kini sayon, kinahanglan yun kini cooperation. Pinaagi sa paghatag og eksakto nga instruction sa doktor. Mahal-mahal yun hinoon kining sputum kay katulo ka man yun kuhae. While ang x-ray, makita dayon ang susyo. Apan nasa inunta nga dili dayon makita, sa lipdan sa bukog o labi din sa ibabaw sa mga epices, nang kinahanglan ka nag-epilodotic view. So, kinahanglan na sa kagkwarta. Apan dili po 100% kining niya sa x-ray nga TB ang hinungdan. So, ang imong doktor maugyoy maka-evaluate og maayo kay iya man kining timbang-timbangon og maayo. Proper clinical correlation yun. Ayaw pagtumar sa tambal, sa TB, kung walay resita nga gikan sa imong doktor. Kinahanglan nga kinasing-kasing yun ang imong pagtumar sa imong tambal nga giresita sa imong doktor. Kinahanglang ipadayon nimo ang pagtumar sa tambal bisan og maayo na ang imong gibati sulod sa pipila ka semana nga pagtambal sa TB. Kinahanglang ipadayon nimo ang pagtumar sa tambal sa TB. Hangtod nga pahunungon ka na sa imong doktor. Busa ayaw gyud pasagdi ang TB kay ang TB makapatay o makapanakod sa imong mga minahal sa kinabuhi. Kinahanglan gyud nga pa-x-rayhan nimo ang tanang membro sa imong panimalay. Kay aron masusi kung natakdan o nataptan sa TB nga nagagikan kanimo. So walay langan-langan. Maluoy kayong taon sa ubang mga katipon nimo sa imong panimalay. Sama sa imong kapikas sa kinabuhi, sa mga anak ug sa tanang mutipon sa imong panimalay, i-apil gyud ang imong mga salugoon, driver ug uban pa ug apil pa gyud ang imong suod nga amigo nga kanunay mong magkita. Bino ang balaanong kasulatan nagagikan sa libro ni Mark chapter 9 verse 23 nga nagingon, nganong nag-ingon ka man kun makahimo ang tanan mahimo sa tao nga may pagtuo. Mingon si Jesus. O kini ang inyong higala si Dr. Warfi Tupas Ingracia, maginod apan kanunay gumingon nga ang lawas gani mapasagaron, maugid akong sagabal sa pagpalambo sa atong kaugmaon. Maayong adlaw Pinoy ug kumusta ang mga pasirgar buhong Sugboanon sa tibuok kalibutan nga nagtan-aw sa atong website. Apakabar! Baik